Nakakuha og temporary restraining order gikan sa Korte Suprema si kanhi Mandawi City Mayor Jonas Cortez kun diin gimanduan sa Korte Suprema ang COMELEC nga ibalik ang pangan ni Cortez sa mga balota nga gamiton sa eleksyon karong Mayo. Ang report ni Nico Sereno. Uban ang iyang legal team ug mga kaalyado, miatubang sa media si kanhi Mandawi City Mayor Jonas Cortez. Gikalipay nila ang gipakanaog kagahapon nga temporary restraining order sa Korte Suprema. Kahinumduman, midangop sa labang hukmanan si Cortez, human mi desisyon ng COMELEC ug mipagawas og certificate of finality sa pag-disqualify kaniya sa eleksyon karong Mayo. Gumikan sa giingong material og false representation sa certificate of candidacy. Once the COMELEC begins or commences the reprinting of the ballots, the name of Mayor Cortez will be back as it should not have been removed in the first place. They gave the COMELEC and the private respondent 15 days to file their comment. It's for the main case. As to the TRO, it's already effective until lifted by the Supreme Court. Mayor Cortez is back on the race. Samtang nagpadayon ng press conference, miabot ang court sheriff ug personal nga giserve ang kamanduan sa Korte Suprema. Butang nga iyang gidawat ug gihangop. Dako kay ni natong kalipay. And what I've said, this is just a initial victory pa ni. Daghan pa kaayong prosesong atong sundon. Naglaraw ang iyang mga kaalyado ug mga supporters magpamisa ug mag-prayer rally karong gabii agig pasalamat. Nagbunga sa matod pa ang mga prayer vigil nga gilusad nila aron dunggon ang ilang panawagan. Grabe nga kalipay kay ang among amahan kay guwap ang mayor na Lutsig TRO asa na malagi ang mga piso. This ruling reaffirms our faith in the judiciary as a pillar of fairness and truth. Sa kauluhan, matod sa COMELEC, kung may ipaapas pa nga aspirant nga makakuha man og TRO sa Korte Suprema, aksyonan nila kini. Nagpuno karon ang COMELEC og add feature sa EMS o Election Management System aron mas daling maapas ang mga pangan sa balota. Sugda na pagbalik ang reprinting sa mga balota, human mahunong kini taliwa sa mga TRO nga gipagawa sa korte sa pipila ka mga kandidato. But in the meantime, again, we will proceed with the printing by Wednesday. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.